Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Tanya, 33 anyos, minyo og may usa ka anak. Nagpuyo sa Dumaguete City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati, human ko mga anak. Aron niyong masabtan, sugdon ko sa dihang wa pa ko maminyo o grabe ko kaabusado sa akong lawas sa ilim nung makahubog. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mag-inom na sad mo? O ma, Uy, naunsa ka ba yung taon Tanya? Kabusada ba yan mo si mong lawas, day? Hapit ka daadlaw, gasigi ka lang inom ay. ma, pasagti lang gud ko. Gusto lang ko nga maglingaw-lingaw. Lahi ra ba itong tuwa akos gawas kay kasagaran, oras na ako, tuwa ra magyos trabaho. Sige, manggod gihapon kag inom dito. Inom lagi pero di ko kaayon, oy. Napugos lang tungod sa trabaho ug mga kaubanan nako aron dili ta ingnon ba nga KJ. Lahi man ni ron ma kay ang mga barkada na kong tunay gyud mo'y akong kuyog. Bahala ka diha eh. Di gid ka, pabadlong bayhana ka. Mahay-mahay unya ha, kung lawas ay maningil nimo ha. Mas bakit na lang eh? Saman, puna na to? Sige, magpuno ta. Mag-hard ta. Lah, sige ko. Okay ko. Kamo, okay mo na? Girls, okay na mo? Okay ra ko na sila. Sige. Tanya. Mm. Uy, bangon na diha, uy, kaon na. Sayo pa kaayo ma, uy. Sayo si mong kagaral. Mag-alas 6 na maganis gabi eh. Unsa to ma? Ganong murag nakurat man ka. Ala, aha ka, uy. Na ako'y lakaw, ma. Nasad? Makikita si Marlon ako, ma. Ay, naunsa man ni taon kang bayhana ka, uy. Ang kadito ay maligo sa ako. Dili na ko ani man hapon, ma, ha? Abi na akong dili ko nimo tungahon. Sorry kaayo, ha. Na-late gyud ko. Okay ra oy. Being late is better than not being here. Sige na, pag-order na. Okay. Okay, humanatag dinner. Asa man ta? Okay ka kung mag-inom ta? Chill lang kon. Wine lang pa. Okay, sige. Okay ra. Ikaw rin day usa din sa imong apartment, Marlon? Oh, may move out naman si kuya nako. Nag-ipon ang iyang uyab. Ah, Oh, imo. okay. Thank you. Cheers. Cheers. Kinuo ko. Grabe naman kadiliron. Magduha naman kasi mana. Dili ka ako mabdos. Magbiti ko. My God, positive. Sultihan ako si Marlon, ani. Nalipay ko kung mao ka na. Ay, kabala ka. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan. Ay, kanindot anang balita nga mabdos na ka. Ma, Unsa man di ay. Pakaslan magkanin mo ang among anak dong. Oh, tito eh. Pakaslan ako siya sa labing daling panahon. May hinuon dong. Kay abene mo dong Marlon. Wa na gid ko makauyon ani iyang gibuhat siyang kaugalingon. Grabe ka abusado siyang lawas ning bayhana.
Og nalipay kay ko nga mabdos na siya aron mahunong na ni siya sa iyang pagsigig inom dong. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. oh tinuod, grabe ko kaabusada sa akong lawas. Inom dinhi, inom didto. Og nahunong lang ni, sukad ko na mabdos. Kay bawal naman gyud ang ilim nung makahubog sa mga babae nga magmabdos. Og sa dihang human ko mga anak, ubay-ubay naman ang akong gipamati. Sama sa allergy, nako sa mga seafoods, nga untawa man ko ini kaniadto. Sawa pa ko mamabdos. Pero kay gahi man gyud kay kog kaon lang gihapon ko. Bisag kahibaw ko nga allergy nako ano mga pagkauna. Og tungod sa kagahi sa akong doon na higayon nga gitabang gyud ko sa akong pamilya. Unya, Kana. I-relax sa imong abaga. Unya, ginhawag hinay. Hinay lang. Kung lisod gyapon, dadon lang ti kag doktor. ayaw lang. Okay na ka? Murag, okay na. Sa sunod, ayaw na lagi pag ginahi sa imong uho. Paminaw aron dili ka maunsa. Sorry, Han. Gahi manggod kay kag uoy bisag unsaon. Ma, ayaw na lang kung nagbalik-balik ka. Uy, okay naman ko. Ay, lagi. Pero sa sunod, paminaw, uy. Paminaw sa imong bana. Okay. Sige lagi, ma. Maminaw na ko. Ulaki. Pero bantay bitaw ha. Kutom na lang sa nas imong istorya ha. Ay, Okay ra ka? na-stress lang kog slight da. Tungod di mama nimo? Oh, ambot ba? Sa una kung magyaw-yaw siya nako, dili man ko malain, dili ko maiubos. Pero karon ba, wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Gamay ng yaw-yaw lang ni mama, mahiubos na dayon ko. Ay na nagulaw na eh. Nabala ka la sa tus mama nimo. O lagi nahibaw ko ana. Pero dili lang sad nako kapugngan ba ang akong kahiubos niya. Sige na, okay na. I-relax na ng imong hunahuna. Kaya tingalig, maunsa na sab ka. Salamat, Han. Ay, salamat. Nakatuog na gyud in taon ng akong anak. Makapanglapan na gyud ko ini. Ibutang sa ninako siya sa kuna. Aray. Kasakit sa akong batang. Naunsa man eh. Hinayoran ako pagbutang kaya tingalig makamata. Ay, salamat. Nahumanagyo ko panglaba. Ako na ning ihay-hay. Aray. Kasakit pa aning ubos nga bahin sa akong buko-buko. Ay, nagkatiguang nagitaan eh. Kini dapita? Okay na. Agay, sakit mo kayo na siya ng dapita eh. Basig, panuhot ni. Haplasan ako. Sige, salamat, Han. Ya, kumusta man? Okay na? Oh, nawa naman. Panuhot lagi tingali to. Mayo noon. Day off man ako. Pahuway la sa kakaron. Ako'y bahala mo bantay sa bata. Sige, Han. Oh, hapon naman di ay. Grabe ha sa akong katog eh. Maghikay na ko alang sa among panihapon. Aray, kasakit sa akong luyo. Di man ko makabarog. Nga naman eh. Han! Oh, ano? Han!
Di ko makabarog. Sakit kaya kong luyo. Tabangi ko, be. Unsa? Mo gyud problema nako ron kay makabarog man tuod ko pero usahay dunay higayon nga agakon pa ko sa akong bana kun gikan ko manghigda aron lang makabarog kog tarong. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa man kaning akong gipamati nga dili man ko makabarog og tarong o kung muyuko sad ko perti man sad yung sakita sa ubos nga bahin sa akong buko-buko. Ikaduhang pangutana. Nakabantay ko nga kining ako mga gipamati karon nang gawas lang ni sa dihang nanganak nako. Posible ka nga gumikan ni sa akong pagpanganak ning ako mga gipamati karon? Ikatulong pangutana. Dili basad ka ni tungod lang kay grabe kay ko sa una, kay abusado kay ko sa akong lawas. Sama sa grabe na kong pag-inom og ilim nung makahubog, sawa pa ko maminyo. Unya karon naningil na. Doon na ka ni kalabutan sa ako mga gipamati karon. Ikaupat o katapusang pangutana. Kung magpa-check up man ko, unsa man klasiha sa doktor ang akong duolon. Doon na ba'y mga test nga kinahanglan buhaton nako aron mahibaw-an kung unsa gyud ning akong gipamati sa ubos nga bahin sa akong loyo. Hinungdan nga maglisod kog pagtindog og pagyuko-yuko. Mga pila man sad kahay magasto. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tanya. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life is not about how fast you run or how high you climb, but how will you bounce. Matumba ta, bangon, mamapha mo bangon, dagan na sa, di kay nagkatumba, na, muligid na lang, mo give up, no? Why sayon naning kinabuhi, puro nilisod. Bisag, politiko ka, agi kag pildi, daog, pildi, bisag, negosyante ka, abig ka bankrupt, ay ginapon, mamapha lang, bankrupt, butang na sa ganadal kapital, bankrupt, butang na sa dantod na, ma-realize agad ang gusto ni mo mahitabo sa mong kinabuhi. Okay, so ang ato magtatampo ko ng adlaw si Tanya, 33 years old, minyo, na usa ka anak, taga Dumaguete City. May tungod kini sa iyang gipamo after nanganak siya, no? So kasi may mga taga Dumaguete City, may pagpaminaw dia sa mga Duran family, dia no, mga parinti ni LB ug ni Nuli dia sa Dumaguete ug mga naade dia si Rose Gonzales Espinas, mayang pagpaminaw ni Rose dia sa Dumaguete City. Duur ba mo kanlaon da, no? Mount Kanlaon, mahinta og okay ra ang dili kay dako ang kapinsala or kadaot nga madulot sa pagbuto sa Mount Kanlaon dia sa Negros Oriental ba na? Nakoy gatubangan diri nga mga ngalan, no? Si Maris sa Mabuhay Dinagat Island, mayong pagpaminaw. Nunami Martin, mga Charlie Alcorin Neri sa Dumanhog, Cebu. Katamko family da sa Tabuk, Mandawi City ug Luscania sa San Isidro, Liti. Mga Dadusi family da sa Inupakan, no? Mga kusog kita da sa Inupakan, Liti, no? Mayong pagpaminaw nyo da ug sa all the way to Baybay, diyan napita, no? Urmok, sa San Isidro, Kalubian, ayong pagpaminaw niyo diyan, no? Akong padingkamutan pagtubag ning pangutana ni Tanya. Unang pangutana,
unsa man kahaning akong gipamati nga dili man ko makabarog og tarong ug kung muyuko man ko perti man sagong sakita sa ubos sa bahin sa akong kuto-kuto. Well, after ni siya nanganak, no? Kisura basta siya na akong kahimtang runtan niya nga magtagna-tagna ko kung kita nimo, no? Pero posible ni siya nga usan ni siya mga side effects sa imong pag-deliver, no, pagpanganak. Ug kung dili ka makabarog, something to do with conditioning sa imong lower body part, sa imong lower extremities, kung sakto ba ka sa potassium, calcium, magnesium, mga vitamins nga makahatag og kusog sa imong mga kaunuran, kabukugan, no? Kung mubarog kaayo lang sa pagditso og barog, ikakin-kakin sa nang imong tiil. Bata pa man ka, 33 years old pa man ka, no? So dili ko maingon nga na paralyze na ka o sa madiha, ya sa matter siguro o kanang body preparation, no? Gani mga athletes man gani before na sila muduwa whatever sports nga naa sila, naman sila gitawag og warm up, mag-stretching sa sila before nga mo participate actively sa whatever sports nga ilang giapilan. Di si Mistro sa atong normal, ordinaryo nga panglihok-lihok kada adlaw, before ta mo barog, ngani kaya ako mabuntag, no? Na nagmata na ko. Di man ko ditso nga mutindog, mukan sa ko, mulingkod sa ko pipila ka minutes before ko mutindog. Kay nabi na inon ta positioning sa atong lawas nga ang atong blood dili kay well distributed, no? Ngani ningon sila nga kadaghanan ko no sa mga stroke mahitabo sa comfort room, sa showeran. Ang ako ikastorya na tungod lagi sa kanang pagdaloy sa atong dugo. So ako ika-advise nga katong mag-shower mabuntag, kanto sa dili lang kay Tanya kung dili ngadto sa tanan nga namino ko sa atong programa, basa asa ang lower part sa imong lawas, para makondisyon ang imong lawas, ang pag-flow sa dugo dili makalitan before nimo bason ng imong ulo. Dahil lang pagditso og shower dayon sa ulo kay mo na posible mulupog lang ng tao nga way hinungdan tungod na ay sudden rush of blood na dili kayo ang ta advisable. So ikaduhang punta na. Nakabantay ko nga kining akong mga ginagamit karon manggawas lang ni sa dihang nanganak nako. Posible ka nga gumikan ni sa pagpanganak akong mga gipamati karon, gipamati dai dili gipanggaman gipamati. Yes, possibly. So right after delivery, depende kung traumatic delivery ba or normal spontaneous vaginal delivery, kanang mumater pod ang imong kanang paminaw sa lawas, no? Sagaran baya sa mga postpartum nga mga pasyente sa probinsya maganinay, dili palihokon, ihawan og bisayang manok kay mao lagi na kay kuan baya ng mga anak lagi kanang dili sayon, no? Posible na nga after effect ni sa imong pag-deliver. So I hope nga mawa ra ni in due time. Inom lang ka dihag mga analgesic ba kung sakit yung kaayo, unya eat healthy, nutritious nga pagkaon. Sunod nga pangutana, di ba sad kaha ni tungod kay grabe kaayo ko abuso sa akong lawas sa una, sama sa grabe kong mag-inom o inom makahubog sa wala pa ko maminyo, unsa man kaha naningil na, doon na kahay kalabutan sa akong mga gipamati karon. 33 years old pa ka, no? So bata pa ka Tanya. So pare-parehaan ang mga problema kadto mga tao nga kusog kay minom og mga alcoholic drinks, usually na sila problema sa pag-absorb sa B-complex sa iyang lawas, vitamin B1 thiamine, nya kung kulang tag thiamine sa atong lawas, balik-baliko na ko ning istorya o niya akong ina-discuss akong mga medical student nga kung kulang tag thiamine or vitamin B1 sa atong lawas, we are more prone to develop central and peripheral polyneuritis. So kung kusog ka mo inom, ngani kasagaran man gani sa mga baby nga mataw, kung ang mother pagbuntis is alcoholic, taas ang tsansa nga naa ni siya ay congenital malformation. Akong balikon, sa mga mama nga kusog mo inom samtang nagbuntis, mo inom og mga alcoholic, taas ang posibilidad na magdevelop ni sila og congenital malformation. Ayaw lang siya gyud mo pag inom-inom og kanang pananglitan inom-inom og mga alcoholic kung buntis mo kay maapektuhan ang baby. So well anyway, sa imo postpartum naman ka.
Ikapat ug katapusang pangutana. Kung magpa-check up man ko, unsa man klasehang doktor ang akong duulon? O bigay ni, doon na ba'y mga test nga kinahanglan? Yes, naa. CBC, urinalysis, histology exam, para nga masuta kung nabay makuha nga mga nga informasyon. Kunya, bahin sa akong luyo, hinungdan nga maglisod ko pagtindog o pagyuko, pwede ka ma-x-ray. Kung wala ba'y simbako lang dislocation sa imong vertebral column. Mga pila man sa kay magasto, depende kung asa kang muduol, pero dili man ni kay siya expensive. So muduol ka og usa ka government doctor diha sa Dumaguete City, no? Panahon ron sa eleksyon. Naidaghan diyang mga politiko, managan pagka-politiko mo sponsor na pagka pa-x-ray ko sa akong hip. Kasi na ay hip dislocation or vertebral column or disc whatever, makita na sa x-ray. Mahatagan sa sakto nga intervention. Alright? Hinaot nakasabot ka sa akong speaker ni Mutanya nga to sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kaayo ako ug si Atty. Eileen Bathan sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga programa sa Remen. Labi na gyud sa kini ang akong suliran. Okay, taas kita rating. Numero 1 ta dinhi sa atong lugar sa rating sa mga radio stations. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Remen. Daghang salamat ug maayong adlaw.